rich gift to all. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kani. Padayon natong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod. Ato sang padayong iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan, sa atong mga proyekto ug sa proyekto sa atong Archdiocese. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa wayhunong nimong gugma. Liguna kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang basahon sa mga hari. Unya si Solomon mibarog atubangan sa halaran sa Ginoo, atubangan sa mga Israelita, ug giisa niya ang iyang mga kamot ngadto sa langit ug miingon, O Ginoo, Dios sa Israel, walay Dios nga sama kanimo sa langit ug sa yuta, nga nagtuman sa kasabutan ug nagpakita sa gugmang walay paglubad sa imong mga sulugoon nga nagsunod kanimo sa kinasing-kasing gayud. Apan mopuyo ba gayud ang Dios dinhi sa kalibutan? Ang langit ug ang kinatas ang langit dili man gani igo nga imong kapuy-an, unsa pa kaha ang templo nga akong gitukod? Apan tagda ang akong pag-ampo o Ginoo nga akong Dios. Pamatia ang akong pagsangpit kanimo niining adlawa. Aron bantayan mo kining templo sa adlaw ug sa gabii, ang dapit nga imong giingon nga adto didto pasidunggi ang imong ngalan, aron mamati ka sa pag-ampo nga ihalad sa imong alagad nganhi niining dapita. Ug pamatia usab ang pangaliya sa imong alagad ug sa imong katawhan ang Israel. Inigampo nila nga mag-atubang niining dapita. Pamati diha sa langit nga maoy imong puy-anan ug inig kadungog mo. Pasaylua kami. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagkailigugmaon sa imong puloy anan,
O Ginoo gamhanang Dios. Pagkahiligugmaon sa imong puloy anan, O Ginoo gamhanang Dios. Ang akong kalag nangandoy, o gihidlaw sa kahawanan sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing ug ang akong unod, nangandoy sa buhi nga Dios. Pagkahiligugmaon sa imong puloy anan, O Ginoo gamhanang Dios. Bisan ang langgam nakakaplag ug puloy anan, ug ang sayaw iyang salag, diin iyang kabutangan sa iyang kuyabog. Maingon usab ang imong mga altar, Ginoo sa kagahuman, akong hari ug akong Dios. Pagkahiligugmaon sa imong puloy anan, O Ginoo gamhanang Dios. Bulahan sila nga nagapuyo sa imong balay, sa walay hunong nagadaig sila kanimo. O Dios tanawa ang among taming, ug sudunga ang naong sa imong dinihugan. Pagkahiligugmaon sa imong puloy anan, O Ginoo gamhanang Dios. Palabihon ko ang usa ka adlaw diha sa imong kahawanan, kaysa usa ka libo sa laing dapit. Palabihon ko ang paghigda sa tugkaran sa balay sa akong Dios, kasa pagpuyo diha sa mga tulda sa dautan. Pagkahiligugmaon sa imong puloy anan, O Ginoo gamhanang Dios. Hallelujah, hallelujah. Witain mo, nakikinig ako sa iyo, mga santa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanin. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ka. Ang mga Pariseo ug pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Jesus. Ug namatikdan nila nga may mga tinun-an ni Jesus nga nangaon nga hugaw ug kamot. Sa ato pa, wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tawo. Kay ang mga Hudiyo gud, labi na ang mga Pariseo, nagtuman man sa gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili mukaon ang mga Pariseo kun dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi, ni mukaon sila og bisan unsa nga gikan sa merkado kun dili pa nila kini kahugasan. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat ug gituman, ingon pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon,
mga panaksan nga tumbaga, ug mga higdaanan. Busa nangutana kang Jesus ang mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba ang imo mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinuon nga hugaw ug kamot? Si Jesus mitubag kanila, wala gayud masayop si Isaías sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo, mga tigpakaaron ingnon kamo, sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni Isaías. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios, ang mga sugo nga hinimo lamang sa tawo. Ug midugang si Jesus pag-ingon, gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios, ug mao hinoy inyong gituman ang pagtulun-an nga iya sa tawo. Ug miingon pagyud si Jesus, maantigo gayud kamo nga musalikway sa balaod sa Dios aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulun-an. Kay nagsugo si Moises, tahura ang imong amahan ug inahan, ug ang magsultig dautan batok sa iyang amahan ug inahan kinahanglan patyon. Apan kamo nagtudlo nga kun ang usa ka tawo may butang nga iya untang ikatabang sa iyang amahan ug inahan, apan moingon siya, kurban kini nga sa ato pa iya kini sa Dios. Dili na kinahanglan nga siya mutabang pa sa iyang amahan ug inahan. Niining paagiha wala ninyo itudlo ang pulong sa Dios diha sa mga pagtulun-an nga inyong gipasunod sa uban, ug daghan pang mga butang nga sama niini nga inyong gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Si Hari Solomon sa unang pagbasa naghisgot nga dili gyud takos ang Ginoo mopuyo sa templo nga iyang gibuhat bisan tuod og maotoy labing nindot nga templo. Kining atong simbahan og ikumparar sa templong gitukod ni Solomon, mura ra nig sagbot bati kini tan-awon. Kadto kagilak-gilak sa mga bulawan, 40 pag yung dakua. Ang grabe gid ba? Pila to katuig lang himo ato, dugay kang himo tungod sa kanindot. Pero niingon gyud si Solomon kay tungod kay nakadawat man siya wisdom, nakasabot siya nga ang Ginoo murag imposible nga mopuyo og lugar nga hinimo sa tao. Kay gani ang langit nga hinimo gitos Ginoo dili pa man gani igo nga kanabang maka papuyo sa Ginoo. Dako ra gyud kaayo ang Ginoo ikumparar sa langit ug sa yuta. Unsa nakaha kun anhi sa tinukod lang sa tao. Murag ambisyoso ra kaayo ta. Motong mapaubsanon kay si Solomon nga mihangyo, pero Ginoo bisag ingon ani ni ibaw man kung gamhanan ka, bantay kining maong templo. Unya ang mga tao unta nga mutan-aw dinhi, muampo nganha nimo pinaagi aning maong lugar, imo untang paminawon og imo sang bendisyonan. Ug mao ni ang atong gisunod nga mapaubsanon tang muhangyo sa Ginoo, dili ta magpaka-arogante. Kana bang murag mo diktar tas Ginoo nya kung di pa gyud ihatag magmahay-mahay pang dayon pag-ingon nga sam ning Ginoo ay di man ta paminawon ana. Unsa man ka Lord wa ka kakita sa akong kahimtang ana. Di ba naman wa mo anang batasana? Sige kag simba nya imong banan nangabit di ay. Nya ampo kag maayo nga di na gid unta siya mobalik siyang kabit napun-an hinog ikaduha. Unsa may isultis Ginoo? Sige kag simba, palit pa kag slot, hug pa ka dinis kolekta, dagko kayo,
Nya pag board exam nimo, hagbong dayon. Orang imong anak baka ni board exam, hagbong dayon. 40 pagid niyang tuon. Unsa may atong isulti? Yaw-yaw ka. Mahay. Pari, sige baligyag slat, way ni palit. Yaw-yaw. Mahay. Wa tay angay oy. Dili kita angayan. Muna ningon man diri pagsulti sa atong kuan kaning atong tubag sa Salmo. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo gamhanang Dios. Higugmaon ra gid nato ang iyang puloy-anan. Di ta muundang kay na may uban yun, di na kumsimba eh. Wa may epek. Wa man ay Ginoo, may pag sunod taring way Ginoo ni asinso pa. Sige simba, way nahimo eh. Ana, biyaan na nimo. Higugmaa lang gina ang puloy-anan sa Ginoo. Nya sa atong ikaduhang sa atong ebanghelyo, si Kristo doon na siya buot ipatinaw unsaon nga mapaubsanon ta atubangan sa Ginoo samtang muanha tas templo. Kinsa man ang taong mapaubsanon? Kinsa man na siya? Para ni Kristo ang tao nga dili tigpakaaron ingnon. Dili ba tigpakaaron ingnon? Ang taong pagarbuhon tigpakaaron ingnon na ang taong mapaubsanon muangkon ginas tinuod, musaksi ginas kamatuoran. Melingi ana imong tupad. Ina matinud-anon ka. Ina. Mura ba na isagad nako dayong example. Kanang imong buhok tinuod na. Kanang imong kilay tinuod na. Kanang imong naong tinuod pa na o nagpakaron ingnon na lang ka. Ano ba? Kay daghan na to tigpakaron ingnon. Na ay dalaga, murag minyo, siging patukhang sa uyab o sa kabit. Na asay minyo, murasag ulitaw, siging panguyab. Di ba? Di gyud matinud-anon ba? Na ipare, murag ulitaw, patsoy-choy, ngadto dayon. Nguyab dayon, tambutang pagdagkong alahas ngani ani. Murag drug lord ang naw. Niya pare di ay. Ano bang di ta magpakaron ingnon nga kuan nasa mga tiguwang patina-tinas buhok aron batan og naong niya tiguwang og linaptan. Ano ay ayaw pagpakaron ingnon. Ano bang tinud-anon ta ba? Niya kinsa may matinud-anon be para ni Kristo kanang maminaw og magtuman sa sugo sa Ginoo. Kay matud pang Kristo kabutig pa karon ingnon mo. Sige mog simba pero ang sugo nga inyong gituman, ang sugo sa tao, dili ang sugo sa Ginoo. Sugo des Ginoo magpalaygit ka. Sugo des Ginoo nga mangiskis imong kilay. Sugo des Ginoo nga mangural ka. Sugo des Ginoo nga maningil ka ng utang. Sugo des Ginoo nga ikihan ani imong silingan nga ning lapas sa imong agianan. Ha? Sugo nas Ginoo? Mao na. Ingko di sa noy, unfair sana. Kinsa lagi gasugo nimo? Sige, unfair. Kinsa may imong gibasihan nga unfair? Para maguna pa beauty pader. O sige, pa beauty. Kinsa may imong gibasihan nga pa beauty na, nga beautiful ka ana. Di ba? Doon na bayay ikaduhang klasis templo nga gihisgutan ang atong Biblia nga gisulti ni Kristo, gisulti ni mga apostoles, wa ni gisulting Solomon. Kaya pa man siya katugkad ani, pero pag abot ng Kristo, si Kristo na mo inisulti ani, kinsa may tinuod nga templos Ginoo, nga adto siya gyud mo puyo. Ang atong lawas, templo sa Ginoo. Si Solomon miangkon bisag nindot kay ning templuha nga akong gibuhat, sige kog ampo ug unsay akong ipamutang dinhi pero di pagid ni angayan. Basin baya kita gasige tag panindot sa atong lawas pero ang Ginoo di ay nagsigig ingon bati ang imong templo. Giluod ko sa imong templo. Ngano man kay ang atong kasing-kasing
masinupakon. Hinomdom mo sa templo katong gahapon, di ba? Diin man gibutang ang Ginoo katubang arkas kasabutan. Wa man siya gibutang bisan diin lang sa templo. Dunay butanganan didto sa labing balaang lugar diin ang kirubin nagpandong sa iyang kamot. Sama aning ato ba, di ba? Naa diha ang tabernacle ni adinhi ang altar. Kamo naara mo diha. So kanimo ilabing balaan nga lugar kay anhi ko dinhi ang Ginoo mahimong buhi. Kining gabi sa patyonon man pero ang Ginoo dinhi mabuhi. Anya labing balaan ni. Sa ato sang lawas isip templos Ginoo, dili pwede ang Ginoo ibutang lang nimo sa imong dapit, sa imong tiil, sa imong lubot, sa tungtong nimo o ang Ginoo ni pili og labing balaang lugar sa atong kinabuhi o sa atong lawas. Unsa man? Ang kasing-kasing. Gusto siya ang heart maoy limpyo. Sige kag serve diri simbahan, nya gakusmod imong naong. Unsa man na? Kumusta man imong kasing-kasing? Nindot? Sige kag simba dinhi. Unya, sige lang sa kaditong pangasaba, yaw-yaw sa imong mga anak, mamalikas pa. Kumusta man imong kasing-kasing? Mo na imong dadon dinhi. Mo na imong papuyas Ginoo. Ana? Sige kog lupa-lupa diri. Nya sige sa dekong kasuko sa Kristan. Ingon sa mga sakristan, kana, mo na tarunga diha, mo na tarunga. Kana ba, check up po na to. Nakauyon bang Ginoo sa atong templo? Sama usab nining ato din hindi pangbuhat, doon natay mga rules, liturgical rules. Unsay bayong ibutang sa simbahan. Dili ni basta-basta nga mamutang lang ta dinhi tungod kay gusto ta, tungod kay mauna ni ang ato rong trend. Mangonsulta ta, maunang mangutana kita sa atong mga liturgist, mangutana ta sa atong worship o sa atong in charge. Father Brian Brigoli, sila Father Glenn Guanson, sila Father Mar Balili, mo man yung mga authority sa atong kaning liturgical nga mga symbols and places. Mangutana kita, di lang basta-basta mamutang ta diha. Kay unsa ra man sa niya akong abilidad wa man ni ayo. Karon gitudloan ta mo ni ron natay stained glass diha, napay mga stained glass diri, porting stained glass. May gani wa ni mabungkag sa kuan. Pag-adto nako sa Lourdes kagahapon, nagmisa ko didto. Ang ilang dako kay dihang katong symbol bita des atubangan, ana nga pahak-pahak gipang tipak-tipak ni Odette. Pero nanoy nabilin dako-dako nga porsyon pero gipangkuan gyud, gipangkuhaan ba. Maying ato agyud makuha hapit lang langkata diha pero nakaamgo tingitos Odette sa Sacrament of Holy Orders man diay maikog kong father, nibalhin dito sa Odette. Dirim tato sa gisigig hapak, nibalhin dito. Nya kadto na sa gaburot-burot ang si San Vicente Ferrer. Nya kaamgoting ito siya nga San Vicente Ferrer gaana siya. Odette, ngadto. Wag ta. Gaana man kamot ni San Vicente. Gaana man. Odette, dito ka. Dito dayon siya spikas. Ngadto sa bahay sa kapitan. Sa dito ka. Ngadto pa dong tudlo. Pag abot dito, di man malangkat, ligon man. Ingos Odette, lisod sa niya, kay kapitan ko nigod, di ni mo da. Di tayo, joke-joke lang ako. Pero ang Ginoo magbantay man na siya sa iyang templo. Labi na yung gipahaom nato, ngadto kaniya. Matud pang Solomon, bantay kini adlaw o gabi. Kung bantayan sa Ginoo ang lugar nga simbahanan, labaw na gyud ang tinuod nga simbahan nga mao ang katawhan. Bantayan tas Ginoo. Sagdilag na sakitan ka karon, sagdilag naghila ka karon, padayog sunod sa sugo sa Ginoo. Ayaw usab-usaba. Sama aning giingon ni Kristo, giingnan mo tahura ang inyong papa ug mama. Tahura sila. Nya kamo dayon mo giingon. Labi na gyud masuko kasi imong ginikanan bakay nam sa mga ginikanan mga buangon gud. Naay ilingian na imong tupad be. Ing na unsa man kabuutan ka nga ginikanan ana ba. Nya kung dalaga ganina sa kumusta imong ginikanan buutan imong sus di pa lang ginikanan lami abiyaan ana. Naanay mga yun anak. Nya naay mga anak na constable na sila muingon sila ako ni. Nya bisag nagkalisod ang ilang ginikanan di sila mutabang.
Nya ila ding himo-himuan ko noog kaning rason ako ning ihalad sa Ginoo katungan nga kurban. Ila na ditong kuan, ila nang kanang kunuhay sa kultura ba. Ihalad ko ni sa Ginoo. Wa na ko'y kwarta para itabang sa kong ginikanan kay kining akong kwarta halad ni sa Ginoo. Ang Ginoo na tag-iya ani. Porting lagutan Kristo. Ingon na siya, kinsa may gasugo ninyo ana? Nga tungod lang ang imong ginikanan, wa na kaganahi, di ka motabang nila. Rule gid na, why kondisyon, anak, tahura ang imong mamagpapa, nya kung kinsa tong dili mutahod, patyon. Tanawa ng anak, nga di mutahod sa ginikanan, tungod lang kay naglagot siya. Tanawa, patay yung kinabuhi anang tawhana, wa na'y kalipay, wa na'y kalinaw, gubot sa nang iyang pamilya. Kanang mga anak, nga di mutahod o ginikanan, nga buangon sa gayo kay natakdan sa kinaiyas ginikanan nga wa say tahod sa iyang ginikanan, magtakod-takod man na, oy bisan pag mamadre na, bisan pag mapari na, mga buangon gyapon na sila. Munay maghatag og kagubot dito sa monasteryo. Kanang pari nga way tahod sa iyang ginikanan, di sa nakamaong mutahod sa Ginoo, o niya 40 ana kabati og batasan. Nga tanaw-tanawan ning misa. Sige, hada ba niglato sa ginikanan? Lagot biya sa nisma magpapa. O, tanawa karon, di ba magkurog-kurog ang lektor? Magkurog-kurog ang sakristan. Nga naman, ni amang tatak sa akong kalagot sa akong mamas una, wa na ni nako tuyua. Kultura na ni, amura bag nature na ba? Struggle na ni nako. Pero sige kog bawi, di lagi love your mother. Sigihan kag lato sana. Hapit moabot na po katuig, piti-piti lang kas lato sa kaning sangas bayabas ana. Wa ginay pagmahal nimo ang ako bang kana nature mo na inisog para di nakalatuson. Amo na ini kasipyat bisag kamalag period suko dayon ana. Bisag bagting lang suko dayon. Perfectionist kayo kay siging hapak sinang ana. Na lisod pero ako gining bawion nga bati gining batasana. Na mangayo lang sa kong pasaylo, ngayon na okay ra pa diroy. Ay sunod na sang adlaw tuan na sad. Ngayo na sag sore, okay lagi pa diroy. Sunod adlaw tuan na sad. Ana sa unsaw ni pari ay aw. Man mo man yung Paris priest. Kilo lang na yan, dali na kani mawagtang. Bitaw, magpasaylo ay ta. Kinsa bagod natoy way bati. Kinsa bagod natoy way mga gitawag og brokenness na ay tanan oy, pero dili na siya imposible nga ato na siyang ma-overcome tungod kay naaman ang Ginoo, pasudla lang siya. Bisag sakit tumana lang. Kana bitang mga sakristan dinhi o kana mga server nga murag yung naglagot nako, kana bang mapikhan nako ba? Kusmod man gid sila naong magtan-aw nako. Ana bang uga ba? Nya magtan-aw bitaw ko nila nga kanang wa sila kabantay ba? Nya magtan-aw kung adtos lain, hamag-hamag sila didto, hamag-hamag ana nya enjoy kay sila. Inigabot nako mo ana rin. Mana ba? Sakit ba ya? Sakit oy. Inigsaylo ko nako, magtagoy-tagoy ra ko nako. Mao na ni epekto sa imong ka-istrikto. Mana. Nako sakit ba ya Lord? Pero ako lang ning bawion. Ako lang ingnon sa kong kasing-kasing, bisag inyo kong isnab, it cannot change my love for you. Dahin ko. Di man sa kumuhilak, may mag-uyab to mo, di man, uyab pa to, hilak ako. O na lang, mo to'y akong pamawi. Yan yung mga lektor, nga makita dyan ko, nga maningot ba? Maningot, inigabot dito, kanang ako'y ali ragod, kantaha ragod. Saan pa diran? Naku lalo, no? Lain ganing pari, relax kay sila, enjoy kayo. Sakit ba ya? Pero, sao man yun? Mao man gini. Atong dawaton. Di ba? Mao sa niya akong pamaagi sa pagbag-o sa akong panaad. Aron di ko ma-discourage. Kaya kung magsigi kong compare na ma-discourage ko, muundang na noon ko. No? Mao sa na kamo. Naman sa panahon, kamo mga asawa, magmahay mo sa inyong bana, kay mas tiksan pa tong iyang kabit, kay kanimo. Ina lang, sakit ba ya Lord? Pero hangtod sa kamatayon, higugmaon ko ning panuwayng dako.
Panuway man na, gisuway man ka. Gisuway ka ba? Higugmaan. Kamo sang mga bana, inyong asawa, siging yaw-yaw, mura na lamog anak, mura na lamog dili bana, ay ing na lang sakit baya Lord. Nya ngadtos iyang silingan, ngadtos uban, nice kay siyang tinagdan, ngadtos ari sa simbahan, tagdon ginyang pari og maayo. Ayuhon gyud tagad nya ang rin ako, singhagan lang ko. Sa maning asawaha pero sagdi lang Lord. Ako gyud higugmaon, may tag mauna ni kamatay nako. Haron mailisan ko niglain katilaw sa tao mga gentle ba. Sipiat mangita ni, muram nigyawa ang baba ni, pero ako ginihigugmaon hangtod sa kamatayon. Akan na mo'y makapabag-o na to, lipay kayong Ginoo na. Natay struggle ba? No? O mo na'y makapanindot sa atong templo nga ang mga anghel moingon dayon in relation to us pagka sa to hiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo gamhanang Dios. O nindot kayo. Nindog na ta. Mga igsoon, ato karong ipadangat ngadto sa Dios ang atong mga panginahanglan sayod kita nga iya kitang gihigugma pag-ayo. Muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan sa kanunay maghalad og putli nga sakripisyo sa pagdayeg ngadto sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang katawhan makasabot sa ilang mga kaakuhan, isip lumulupyo nining katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa naglain-laing matang sa sakit, nga magabato na sila og hingpit nga kaayuhan og kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga dawato na sa Dios ang atong mga igsuon nga mihalin na, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo nga gituboy namo dihas gugma og pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. We lift our voices, we lift our hands, we lift our lives up to you. We are an offering.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaing paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw niining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, o nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik niya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, tuwabog ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagpupulong, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanod namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, inuluwa-luwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana sa kanino. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay, panagday. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay, kalawat kanimo, palipamulong lamang, ug mamaayo ako.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. At all times I will bless Him, His praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of Him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt His name together forever. I sought the Lord, He heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. Oh, sing His praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga managambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot kanamo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kaligon sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ng ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, magligon kanamo sa paglabang nining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangot kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang daotan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa nindot kainggasang gihatag sa Ginoo nato ron
mupuyo siya sulod kanato isip iyang templo. Pero ang ato lang buhaton, limpyuhan gid nato ang atong kasing-kasing, pinaagis pagtuman sa sugo sa Ginoo dili sa sugo sa tao. Ambot sugo bakas tao nga mamalit mog slat. Maghimo ta sa konsekresyon sa atong kapilinya di Fatima karong Abril 4, so pamalit mog slat. Wa pa kuroy update, ugma na lang kay tingbo nato na mabasa na po nato ang mga bank statements ang isod sa online banking niya, ugma tingbo nako og report. Pero dako-dako pagita og kuwang mga 9,000 slots pa ang atong available. So nanam si daghang namalit hinuon, focus na taron hangtod sa February 28 sa pagpalit aning Mother Mary's Healing and Deliverance slots nga tag 1,000 para ni sa consecration sa Kapilinya di Fatima nga ato sang gitabangan pagtukod. Karon human naman siya ato nang i-consecrate. Karong Domingo, Pitsa 13, mao na sad ang binuan nga devotional mass didto. Nya alas 5 nas buntag magsugod ang misa, pero alas 4 sa buntag ang rosary nga kanang daghan kayong tao ba magkupot og kandila. So ganahan mo musimba didto karong Pitsa 13, pwede sa mugmuadto mga adlawon lang. Pwede sa mo dito kuan o sa beach o sa daghang mga beaches dito day before ana ngay kaugma luya kay mo kagabi di din mo kamatay ini kabuntag. Mas may pag inighuman na lag simbaon na lang mag-beach no. Luya nya hinuon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo'y may katuturan at pananagutan ng